Hello mga kumag-sus Indians TV, welcome back. Karon atong pagka-reaction na pud ang usa ka kanta ni Mariel bali nga didto sa usa ka wedding reception bali, kinasal, na kinasal ba sinang gikasal ani usa ka relative niya nga gipakanta siya didto. Atong tan-awon ni kung unsa ang iyang pagkakanta sa kanta nga Love's Mysterious Ways balik. Kinsay nagkanta ni si Nina man siguro. Daghan may nag-cover gud ani. Kalibog ba ni kinsay nagkanta ni? Comment na lang po ninyo kung kinsa si Nina ba. Kung sakto ba ko o dili. Sige, atong tanawon kung unsa gid ang iyang pagkanta. Sa mabago diha nga nakakita sa atong video karon base matingamo ang atong putol-putulon, atong nang gituyo kay kita usa ka reaction video. Mahatag-tag reaction o mga opinion sa mga party nga atong pagaputlon o diha ta maghatag kay di nato paaboton pag dito sa katapusan kay base makalimot ta magud ta ato na putlon kung diha unsay atong nakita ana nga part diha nga video atong mohatag din tag opinion bali para di nato malimtan. Okay, sige. Sa mga bag-o diha nga wa pa po naka-kuan sa atong kuan Facebook bali na i-link nga atong ibutang sa atong description sa Facebook kung ganahan po mo nga dito mo tanaw okay lang gyapon. Okay, sige, di na ito magdugay paano tayo lang gihuwat magsugod na ta. Okay, sugod na ta. Bali mo ni siya ang atong ikanta na po ni siya og sa kasal bali. Kuan bali siya gikuha bali ni siya pakantahon diha. Ay sa magakuan ko sa iya ba kay grabe ka gwapa mo po din no sunod ay kung kanang dakuon si Mariel di man dayo gamayon siya og panglawas bali sunod atong kini kay full body gid ba din niya atong nakita karon nindot kay ang iyang pagkakuan nindot pre ang attire pod artista na gid o singer na gid nga mag-perform gid bali. Mara matawag na si artista gihapon. Padayon sa taha. Hinay pa. Grabe po din ni si Mariel diri sa Cebu bali, inilog po bali ni siya nga pa-perform bali. Kay bisan asa nga lungsod sa kuan diri sa Cebu o kadindiin na siya daghay mo kuha sa iya. Samot na katong pagkadaog nila sa ngadto sa TNT bali o tawag ng tanghalan. Okay nindot magibukay nga mukanta ning bayhana so diri pod kay usapod sa ilara po nga lugar bali nga taga Cebu di proud gid mismo sila kay Bisaya pong dako kay ning si Mariel bali bisan ganiha sa pagkuan niya iyang ipakantang audience bali di ba nagbinisaya pod siya so sama ra pod sa inyong reactor nga Bisaya. Okay. Thank you so much. So hold me close and never really let me go. Okay.
even though we think we know which way the river flows. Kayahay kayo nung kantahan ka og imong nani nga nindot ka mo kanta sa inyong kasal gali. Oh, grabe ka. Hayahay kayo ni sila kaning gikasal ani. Igunsa gid ka ni Mariel po no kay busa kung tan-aw nimo ka parente ra gyapon ni Mariel ba nga ni gikasal din ni perform na pud si Mariel. Oh. Hayahay kayo kay kanindot kay sa mga ilang singer bali. That's not the way love goes. Okay. Is it still this way? So surprising how love appears. Tanaw kita nun sa iya ra gid ba. Muhilom kayo ang kuano reception bali. For the rest of my days, and still it's a mystery how you get to me. You show the clues, love. Is it still this way? Wapo po kayong mga kulot-kulot. Thank you so much. Mhm. Sa lipod mong kameraman. Like a ticket on the clock, two hearts that beat as one. But I'll never understand the way it's done. Okay kayo. Is it still this way? So surprising how love appears over the O gwapo. Na magkakaon gid ta nga bagay gid sila si GM bali sa ilang pagduwit mo nang ni daog ni sila ngadto sa tawag ng tawhanan. Tawag ng tangalan kay usa gud umayon kag naikulot-kulot si GM naapod siya ay kaukalingon pod mo maayo pod mo adlib-adlib sa pagkanta bali. Unang gihatagan gid sila og atagan gid sila og pisa nga para mo kuan gid mo bagay pod sa ilang tingog ilamang nakuha. Nang grabe ka nindot kayo. Nindot kayo sa ilang pagkakanta. Oh, oh. Nice kayo. Okay kayo. Thank you so much. Now, back to my last song this time. Kung ganun naman, just know, I'd like to change the beat of our music. Okay, ato na pong nadungog kang Mariel kayo nga pagkakanta karon sa Love a Mysterious Ways bali nindot po nga pagkakanta po niya. Nabagay gani kay sa iya po kay usap po nga ang iyang timbre sa iyang tingog bali na mga adlib-adlib bali ba mga run sa iyang tingog nindot kayo pangitaan gyud pug maayong kuan ba maayong dagan sa tingog nga para ka GM nga magkanta nga grabe nga kulot-kulot hangtod mo abot ra gyapon sa ngadto sakto nga tunog gali maayo gud sila makakawan gid ko nga Mariel nga nindot gid proud po nga kuan nasa Visayas o taga Visayas taga Mindanao ko proud nga Bisaya bali nga kadaog dito sa kuan duha pa gyud ka buok kay diri sa amo diri sa Mindanao si GM di ba nindot pa kayo gikuan gid sila gipartner gid sila bang wa sila damha nga sa sulo pa lang sa sulo sa TNT pagkanta nila sa sulo nga murag wa mo di na si tingog pero diri sila ni patok bali sila duha ni GM ug ni Mariel nga bagay kay sa ila
nindot kayo nga pagkakanta bisan unsa nga pisa nga ilang ihatag sa ilang paghatagan o kaugalingon nila nga version o pag-render sa ilang pagkanta, di ba? Nindot kayo. O sige, sa i-comment ninyo sa atong comment section kung sinyo kasulti sa atong video karon. O sa mga bago dihang nga nakakita sa atong video unya pa naka-subscribe, unya giganahan ka, subscribe na. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. I-like na lang po para i-recommenda ni YouTube sa ubang mga tao nga pakita ni. Okay? Sige. Di na ito magtugay. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Hangtod sa sunod. Kini si Indians TV. Proud Bisaya. Peace out.